Tungod kay siya man pod ang pari hangtod sa kanturan, mao na hangtod sa langit pari gyapon siya. Siya gyapon magpatunga para kanatong tanan. Sa ingon sa Revelation, og naglakaw taliwala sa mga lamparahan, nakita nako ang usa nga sama sa anak sa tao, nagsulob og biste nga taas hangtod tiil og may bulawanong bakus sa iyahang dughan. Pila sa inyo nakasabot nga ang iyang nakita si Jesucristo? High priest, pinakataas nga pari. Karon kay naman siya sa langit, siya karon ang naga-perform sa ministry nga maoy magmupatunga taliwala kanato ug sa ato ang amahan sa langit. Nya dapat sabto nato na tanan gibuhat ni Kristo, dili na siya mubuhat sa mga butang kung dili legal. Kay nganon, dili ma-violate sa atong Ginoo ang iyang balaod. Sa ingon sa Hebrews, so kita nga ito ni. Apan tungod kay si Jesus buhi hangtod sa kahangturan, ang iyang pagkapari magpadayon hangtod sa kahangturan. Tungod kay siya man pod ang pari hangtod sa kahangturan, mao na hangtod sa langit pari gyapon siya. Siya gyapon magpatunga para kanatong tanan. So wala pa nahuman ang iyang ministry. Nagpadayon pa hangtod sa kanturan. Busa siya makahimo sa pagluwas sa tanang moduol sa Dios, pinaagi kaniya. So way makaduol sa mahan kundi mo agi kay Jesucristo. Kay buhi siya hangtod sa kanturan aron magpatiwala or mag-intercede sa Dios alang kanila, alang kanato. Mao kini ang matang sa labing halangdong pari nga atong gikinahanglan kay siya balaan ug walay sala. Walay bisan unsa nga hugaw sa sala. Gibulag siya gikan sa mga makasasala, giseparate siya gikan sa makasala o gihatagan sa labing taas nga dungog sa langit. Mao na ang ginatawag na halangdong pari, high priest. Mao na dapat secure ta. Ngayon naman, naman tayo advocate sa langit. So importante kayo kasabot ka kung kinsa ka. Labi na karon kasabot ka nga hari ka, the same time pari. Kung unsa ang trabaho ni Jesucristo sa langit, dapat kasabot ka nga maupod na imong trabaho dinhi sa yuta. Kaya ang atong goal nga ang makatawhan mo duol sa Ginoo para makabaton po sila og kaluwasan.